Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Kinsa ka na? Magsige siya hangad-hangad tungod sa mong gate. Kinsa ka siya? Excuse me. Kinsa ka? May tuyo ka ba din sa amo? Kinsa mong gipangita? I'm sorry. Naya ka din magpuyo? Yes. Anak ko sa tag-iya sa Maumbay. May gipangita ka? Yes. Kinsa? Si Daniela. Nangita ka ni Daniela? Ngano? So, ako masayop. Abi ko nalipat na ko sa sakinan nga ako nga gisundan gikan dito sa mall. But, thank God. Gisundan ni Mus Dani? Yes, I'm sorry. Let me introduce myself. Gusto ko nga adto ta sa Maldives. Adto ta mag-honeymoon. Is it okay with you? Kung may laing dapit ka nga nauna-unaan. Then adto ta mag-honeymoon. Just tell me, sweetheart. Nagunsa na karon si Angel dito sa lawak ni Oliver. So, where is it, ha? Makalagot. Gusto ko siyang atuan, pero dili ko makahimo. Sweetheart? Hey, naminaw ka ba nako? Ha? Kaya ganiya pa ko nagsige og tabi dire. Pero wa ka di ay maminaw na ko. O sabay imong ginawa ha? Or should I say, kinsay imong gihuna-huna? Ha? Ay, may unsa ba? Gisakitan ko, buhi ko. Kadto bang lalaki ka ganina dito sa restaurant? Mao ba? Husto ba si Carmen? Usa ka to sa nahimo ni mong customer kaniadto. Unsa man? Gusto ka? Gusto kang mauba niya? Mas dato ba siya kinako? Ha? O gimingaw ka sa lain-laing laki nga ikauba ni mo sa kama? You slut! Buhi ko! Damn it! Gisampa ko ni mo! Slut? Gitawag ko ni mong slut? Kung mao ni mong tan-awon ako, nganong nakig-uban ka man ako, Jaime. Mas maayo pag dili lang nato ipadayon ang atong kasal. Oh, no. Dani, no. Dili ka mahimong mo atras sa tong kasal. It's settled already. Kung ingon ni anak ka ubos mo pagtan-aw na ako, Jaime, buhiin na lang ko. No. You are my property. Dili ko butang. Pero gibayran talaga. Wa ka na'y kalainan sa usa ka butang nga akong gipalit. Oh, sweetheart, I'm sorry. Nakalitan lang ko. Dili ko kato tuyo. Wa ko kato tuyo tumoy lang ito sa ikong dila. I'm so sorry. Ayaw. Ayaw ko, Gaksa. Ayaw pagduol ako, Jaime. Danny, I'm sorry. Kinsa na? Sir! Sir Jaime, may bisita, sir, nga miabot. Tell him or her nga dili ko mo dawat og bisita karon. Ay, dili man ni muha, sir, kamamdani man. Unsa?
Kinsay bisita ni Daniela? Ako ang gipangita nang? Ay, uday, ikaw? Kinsa? Wala bang kumakaila, sir? Wala pa sa kumungutana. Sila si Doc James ang nagasulti ay. Lalaki man ka to? What? Damn it. Idara na siya, sir, pero gwapo si Roy. Maayo og barog. Mailang yun ni mo nga maayog kahintang sa kinabuhi. Nagpataka lang mong panayon. Walang ganit ninyo swituhak kung si kinsa ka natawana. No. Dili mahimo nga moatubang ka natawana. Dili, Daniela. Pero Jaime, Ako'y moatubang na natawana. ako ang gipangita. Busa ako'y matubang niya. Hala. Damn it. Daniela! Jam! Sa sunod, sultihi una ko kung si kinsa ang bisita. Nagkasabot ka nun eh. Duhan man good sila si Sir James nga may sulod, good sir. Ay, kaya nga naman, day, sir. May problema, day, sir? Na! Dako! Ah? Damn it. Guwapo. Gwapohon, sir. Bisan idara na. Oh, damn it. Mayo magbarog. Maayo pagbarog, sir. Oy, nakras man gani ko niya. Unsaya! Wiset! Sundan ko si Danny sa silong! Ay, wala ka lain sa tigulang. Nagasilos siya. Lain ang tigulang magasilos, oy. Hala, lainar ba po ni Sir Jaime kung mao'y masuko? Tinggal mo tukar ang kasiluso ni Adto ug unsay buhaton sa bisita ni Day Daniela? Be, magmarites ko ba? Unsa na kay gibuhat ni Adtong angel po dito sa kwarto ro ni Sir Oliver ay wala pa mamugawas. Ngag, pahimulos sa ka siya ni Sir Oliver. I'm glad nga nakita mo si Danny, sir. Ingon masab ko. Nalipay ko nga finally nakita ko na ang anak ni Daryl. Oh, she's here. Daniela, do you still remember me? Ikaw ka itong lalaki dito sa restaurant kaganina, dali ba? Ngano niya ka, sir? Unsay mong toyo na ko. Nalimot ka na giday na ako. Wa na sa'y plano. Wa na sa'y planong mahinumduman ka ba? How dare you? Nga may anhi gyud sa kong kaugalingon. Unsay mo toyo? Plano ba nimong ilugon si Danny gikan ako? Jaime! Dad, calm down. Jaime! No! I won't calm down! Not until mo biya tinintawara gikan din eh. I'm sorry. But I think we have a misunderstanding here. Oh, no! We don't! Nakailah ko sa mga sama nimo. Mu-offer ka og dako nga turiya. Imong palabuhan o doblihon ang akong pagpalit ni Daniela. What? Dad, Jaime! But no, I am telling you to leave now. Kay bisag triplihon pa nimo ang imong offer. Dili og dili ko yun ihatag nimo. Sinay! I'm sorry pero You should be sorry! Kay wa ko magkinahanglan sa imong kwarta. Now go! Magkabiya ka na! Dad, calm down. Paminawa una siya. Dad, Sin, Let go, James! This man is trying to buy Daniela from me. bye. You mean paliton? No, nasayop ka. Nasayop ka. Wa kumuanhi aron paliton ang anak sa suod na kong higala. Oh, uy. Og unsay buot mong ipasabot nga paliton? Danny, unsay? My God. Usabay nahitabo nimo sa pagkawa na sa imong amahan. Unsay nahitabo sa imong kinabuhi, ha? Did you? My God. Suot ka nga higala ni Daddy? Yes. Kung nalimot ka na nako, ipaila ko pag-usab ang ako kaugalingon. Ako si Tito Arthur Nimo.
kasosyo sa imong amahan sa iyang negosyo. Tito Arthur, Yes, Danny. Kunuha ko masayop. 14 anyos ka pa lang sa katapusan tag palagkita. Kay kanulay ko nga naa sa laing nasod. Wa gani ko makatambong sa lubong sa imong amahan. And I am so sorry for that. Nalimot ka na giday nako. Tito Arthur, Oh, Danny. Danny, iha. Tito, niya ka. I'm sorry nga karon lang. Sorry gid kaayo, iha. But it's never too late. Kinahanglan nga magsulti ta. Kay daghan kaayo tag-angay pala sultihan. Kung unsa may imong tuyo ni Daniela, kung unsa maganang buot nimong isulti kaniya, I'm afraid you will have to talk to me first. Gano? Ha? Gano? If you don't mind, mahimo bang masayod kung kinsa ka sa iyang kinabuhi? Ako ang iyang pamanhonon. What? Pamanhonon? Dili ba nga tiguang ka naman kaayo? Alang ni Danny? Unsa? Tiguang! Di ba? Ug unsay buot nimo ipasabot sa imong gisulti karon? Are you insulting me? I'm sorry. Dili na ko tuyo ang pag-insulto nimo, pero mahimo ba nga ikasulti na ko si Danny? Fine, sulti. Privately. Unsa? No, dili ko mosugot nga magsulti mo nga kamurang duha. Kung may buot ka mang isulti kaniya, isulti ka na dinhi sa akong atubangan! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!